So what's up mga ka-idol? Niya na sad ang mga hanggaw mga idol, kasugba na sad og kuan. Sa isdaan na dol? Paburot. Ha? Paburot. Burot? Burot. Hubag. Hubag? Oh, hubag, gasugba sila hubag mga idol. Doon na mga idol kay mga una pa mga hanggaw. Unsay pare sana nato dol? Saging ito. Saging bunsalo. Saging bunsalo. Og angga sugba mo bunsalo. Payan sa ito dol. Sige paypay. Doon na mga idol. Lawan bag naluto ba? Mga una mga hanggaw karon taon parisag saging. Kaon ba mo ani dol? Uy, makaon ba kuno mo are? Kaon ba mo ani? Na mga idol. Hubag. Kaon mo ikaw kapalit. Hubag. Wag mo na scam na. Ay salamat sa sponsor ani ha. Aning isda, salamat ma'am. Oh, Sa ma'am. imong gihatag na 2 kilong isda. Kay. God bless nimo ma'am always. Haya kayo. Sponsor god. So karon mga ka-idol no, gihaon lang gid sa mga hanggaw kay luto na kuno. Sige. Hauna na dol. Uy, init dol. Da. Ay, dol ba kay nalibang kagikan? May libang. Labi na libang dol. Kay Ay, nalibang kagikan ba? labi na kay vitamins. Tara mga idol, nangilog kay na. Wala na gihaon na gid mga idol kay mga una kuno. Kuan ang isa tol. Kita ni matahuan na lagi mga idol. Bili na, init ba? Sige. Mo ni mga tiyan ni nagko na gyud. Dara, gikuan na gyud kay mga una kuno. Sige mga idol. Lami dol, lami. Luto ba? Nami ni hinatag. Lami. Lami ning ginatag. Ano katol-katol? Adios, delikado na. Katol-katol ba may hapon? Nayabag na yun. Di na gina nilabas na idol na. De, tanawa mga idol oh. Kaon ba mo anak, burot. Sumuro magpula-pula naguno dol. Nawa ta ka bang Tyrek? Okay mga idol. Ang tukpa. Thank you for watching mga idol.